Kakuwangan sa mga lingkuranan o classrooms na sinati sa Buyong High School sa Barangay Maribago, Lapu-Lapu City. Apan principal, malaumon nga masolusyonan na kini sa pagpabarog na unya sa bag-ong school building karong tuiga. Ang dugang detalye sa live report ni Luan Mayrundina. May? Ses ang naasoing suliran nagsugod pa ni atong 2019 dihang giablihan ang Buyong High School. Apan kay hangtod karon wala pag gihapoy naabot nga mga armchairs gikan sa uluhang buhatan sa DepEd, nihimo na og mga pamaagi ang principal ug ang mga magtutundo aron kini anam-anam nga masolusyonan. Gamit ang kumplab kay wa nagi classroom sa aning grade 7 section Akasya nawa pagibangko since 2019 na abli ni nga maong eskwelahan hantod ron every year may mag-request wa pag yun tayo naabot so tudloan lang yun natong mga bata nga laban lang yun o gi-enjoy ang bisang unsa nga situation. Nakadapit sa atensyon sa pipila ka mga netizens ang post ni Teacher Regirita Riganyon, class advisor sa grade 7 Akasya. Humaniya na post ang kahimtang sa iyang mga tinunan atol sa ilang unang adlaw sa klase ni adtong Hunyo 16 nga nangyaka lang sa sawg ug walay mga lingkuranan ug lamesa, gipahuwam sila og 50 ka mga monoblock chairs sa mga opisyal sa Barangay Maribago aron ilang magamit. Mato ni Teacher Riganyon, nataligamaan atol sa scheduling sa classes ang maong section kay ang ilang original nga class advisor naka-maternity leave man. Baliwa na lang taw pag scheduling mga dapat kay 14 7 ang morning nga by grade level man 7 sa duntang hapon na hitabo 6 ra ang morning kay gi-join ang grade 10 ug 9 nga kami sa 8 ug 7 wala na lang tawi so mo na nga gigamit lang sa ang kumplab labi na nga wala sila advisor September pa mobalik. Aminado si Teacher Riganyon nga ang maong post nakatabang sa ilang suliran sa kakuwangan sa mga lingkuranan. Apan kay wala sila'y lamesa, sa paalang una sa mga bata, isay ang ilang mga papel ug notebook aron sila magsuwat. Kay gamay usab ang ilang ICT room, busa mapugo sila pagsikit sa ilang mga lingkuranan aron maigo ang tanang 35 ka mga tinunan. Ang Buyong High School sa kasamtangan adunay 593 ka mga tinunan ug kay pito lang ang ilang mga classrooms, gihimong duha ka shift ang klase. Apan kay parte kini kaniadto sa Buyong Elementary School, busa ang sukod sa ilang mga classrooms pang-elementarya. Gani ubay-ubay sa desk nga gigamit sa grade 9 o grade 10 students. Ang wooden desk sa grade 1 nga wa na magamit. Samtang sagol wooden chairs, monoblock chairs ug pipila ka mga plastic armchairs ang ilang gigamit. Gani may mga buak pa nga mga lingkuranan ang gigamit lang gihapon. May classroom hinuon nga adunay mga foldable table nga kasayhan sa mga tinunan sa ilang pagsuwat. Matod sa ilang principal, Evilio Garcia, nakapadana sila og request ni adtong 2023 ngadto sa DepEd alang sa mga armchairs. I cannot speculate because of we know already our procurement law and sa kadaghanon po siguro sa atong eskwelahan all over the Philippines. So ang amo na lang gibuhat mga principal langita migpaagi while waiting nangita lang gimigpaagi and I see to it that komportable na gyud ang mga bata. Busa sila na ang nihimo og mga pamaagi aron kini masolusyonan. Ning Hunyo lang namalit sila og 50 ka mga monoblock chairs gamit ang ilang maintenance and other operating expenses nga budget kun MOOE aron magamit sa ubang mga klase nga nagkuwang usab og lingkuranan. Samtang sa MOOE usab sila nagkuha aron mapaayo ang daghang mga ayuhonon sa mga classrooms sama sa mga nangaguba nga mga kisame atop ug bungbong. I cannot accommodate between August and September because of the limited funds, no? But surely this will be the priority. Yes, these two classrooms. Kaya dito okay pa man dito sa Pikas. So kini siya mo akong gitan-aw nga labi na kana na amo nang gitan-aw nga gi-kuan siya allocatean siya og budget. Kaganiha, nihimo usab og validation sa site sa tunghaan si Schools Division Superintendent Dr. Marilyn Andales diin gikatakdang pabarugon ang 4-story 20 classroom. So there are many considerations and whatever would be the outcome of our discussions, then we'll have to go as to what is best for our learners.
Ses kay mula nat pa og dulan sa duha ka tuig una mapabarog ang bag-ong school building, ikalipay gayud sa mga estudyante ug sa mga magtutudlo kung adunay mga malumuog kasing-kasing nga modunar og mga armchairs, mga lamesa ug bisan mga electric fan ug mga TV monitors nga manggamit kaayo sa pagtuon sa mga tinun-an. Ses Daghang salamat, Luan Mayrondina.